Human sa bagyo, nagbaha ang kinabang gikan sa gawas sa nasod alang sa mga biktima ni Yolanda. Usa pa ka buwan una mobalik ang kuryente sa ubang mga lugar ug mga lungsod sa dakbayan sa Northern Cebu. Inigbalik sa kuryente, mo-increase ang bayranan. Mga brownout magpadayon sulod sa unong kabuan ngadto sa usa ka tuig. Mga negosyante nagsugod na og kabalaka. Mga negosyante sa Mandawi mireklamo nga gipasakaan ang presyo sa ubang mga nag-unang palaliton dinhi sa Sugbo. Mga pait nga kasinatian sa mga biktima sa bagyo nga nanagan dinhi sa Sugbo. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan ug sa uban pang mga dapit nga maabot ining atong Sibya. Ako si Frank Marilong Jr. Ihatod namo ang mga nag-unang impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, mag-usa na kasimana ugma ang pag-igo ni Bagyong Yolanda dinhi sa Kabisayan nga mikalas na og kapin sa 2,000 ka mga kinabuhi. Human sa bagyo, nagbaha ang hinabang gikan sa nagkalain-laing mga nasod alang sa mga kapatid datong nagkutoy ang tiyan ug nag-antos pa sa kangulngul sa mga samad nga ilang naangkon. Dungan sa pag-abot sa mga hinabang Frank, nahimo karon ang tugpahanan sa Mactan nga drop-off point sa halos tanang hinabang gikan sa laing-laing dapit sa kalibutan. Nagkadiyasab ang tabang nga ilang gipaabot, pagkaon, tubig, tambal o bisan mga doktor o mga militar. Jinky Barrio, Sugin Libi. Miabot din sa Mactan Benito Ebuen Air Base pasado alas 8 kaganang buntag ang tulo ka mga C-130 planes nga gipanag-iya sa nasod Indonesia sud sa maong abyon. Mao ang kinarton nga relief goods nga nagkantidad og $1 million alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda. Pledging the humanitarian assistance with a value around $2 million. $1 million has been transmitted through the Philippine Embassy in Jakarta, and the other $1 million is given in kind. Taod-taod miabot sab ang C-130 sa Singapore, sa Taiwan, dayon sa nasod Australia. Kining tanan nagkarga og mga relief goods. Pagkalas 10 sa buntag, miabot ang eroplanong Emirates, luwan ang mga kadagkuan sa UK, dala ang ilang mga hinabang. Bisan ug wa pa makatugpa ang eroplano sa Spain, gipaybaw sa ilang ambassador nga mohatag sila og mga tents, mga generator ug pagkaon. The best thing for the prevention of this sort of terrible natural calamities is to prepare in advance. But now we will be by the side of the Filipino people and trying to help in all we can. Tungod sa kadaghan sa mga abyon nga nangabot, halos mapuno na ang tarmac sa Mactan Air Base. Matud sa Philippine Air Force, igor ang gidakon ug maarang ang mga eroplano gikan sa gawas sa nasod. Pero we're doing it the best as we could. Of course. We are coordinated. We're coordinated. Yes. Si Governor Junjun Davide nga misugat sa mga hinabang dito sa airbase, mapasalamaton sa tanang nasod nga mitabang sa mga nabiktima sa probinsya sa Sugbo. We are speaking about a big delegation from Israel which we come to install a full field hospital which can give all the operations which a normal hospital can give. On behalf of the provincial government of Cebu and the entire Cebuano people, I thank you, Mr. Ambassador, for the assistance you extended to Cebu. Tungod sa nagbaha nga hinabang gikan sa gawas sa nasod, nang hinaot karon ang katawhan nga wa nay pamilyang magutman. Jinky Barrio, News 5. Kagahapon sa buntag, atol sa tigom sa National Disaster Risk Reduction and Management Council didto sa Kauluhan, gibutyag ni Cabinet Secretary Jose Rene Almendras nga gikinahanglan sa Department of Social Welfare and Development nga mag-umol o grupo nga mao'y tahasan sa pagpanawat sa mga hinabang gikan sa matinabangong kanasuran. Ray Pasaporte, Sugin Libi. Pagkahapon niya na, dinhi sa Subo nagtapok sab kagahapon sa hapon ang mga kadagkuan sa Department of Social Welfare and Development 7
Mactan, Cebu International Airport Authority, Department of Transportation and Communication, Department of Health, Cebu Port Authority ug Philippine Air Force aron hisgutan ang ilang lakang sa padayong pagpanawat og hinabang gikan sa ubang kanasuran nga ihatag sa mga biktima sa bagyong Yolanda didto sa Tacloban City ug uban pang mga lugar sa Eastern Visayas aron mamahimong hapsay ang dagan. Dunay proseso nga sundon ang DSWD. Naanay mga documents nga kinahanglanon base sa customs policy. So naay mga deed donation, tanang klase sa documentation nata. Nangabot sab kagahapon kining dul-an sa usa ka gatos nga mga doktor ug nurse gikan sa Australia aron mutabang sa pagtambal sa mga samaran human sa maong katalagman. Padayon sab ang pagpangabot dinhi sa Mactan Airbase sa mga evacuees sakay sa C-130 plane. Kasagaran sa mga evacuees paingon sa Manila, dala ang ilang pamilya. Mas gipili nilang adtuo na ipadayon ang ilang kinabuhi. Ilan kayo, ma'am? 6. 6? Saan kayong pamilya? Mga anak ko, tapos mga apo ko. Silang kami, basta makapunta lang kami. Safe lang kami para bukas pumunta kami sa Maynila. Daghan ang wa pa makasakay, mao nga kasamtangan una silang gipahiluna sa DSWD sa gym sa Barangay Tinago sa Dakbayan sa Sugbo. Ray Pasaporte, News 5. Mga doktor gikan sa Israel nangabot sa Sugbo alang sa usa ka medical mission sa amihanang bahin sa lalawigan. Dala nila ang mga kahimanan sa ospital alang sa pag-atiman sa mga pasyente nga mga biktima sa bagyo. Jinky Bargio, Sugin Limi. Gawas sa mga government-owned ng mga eroplano nga nangabot sa Sugbo, miabot sab kining cargo plane sa nasud sa Israel pasado alas 11 ang takna kaganiha. Sud lang ining adlaw pipila na ka mga international aircrafts ang milanding dinhi sa Mactan Airbase, dala ang tagsa-tagsa nila ka mga hinabang alang sa mga nabiktima sa bagyong Yolanda. Apan ang mas nakanindot nini karon tungod kay diuna pa sila'y dala nga mga international medical doctors aron mususi sa kahimtang sa panglawas sa mga biktima didto sa amihanang bahin sa Sugbo. 138 ka mga doktor gikan sa pinakamaayo ug pinakasikat nga mga ospital sa nasod Israel ang gidad ni sa Sugbo aron mopaygayon og medical mission sa Bugos City ug Bantayan Island ug Mang Adlawa. Alang sa mga doktor, duna sila'y tulo ka misyon nga angayang buhaton samtang ania sa Sugbo. We have 3 missions. One is to supply medical support. The second one is humanitarian aid. As we know, it's a very big subject. The third one was to give hope to the people who suffer right now. Usa ka makeshift hospital ang gitakda nilang tukuron sa mga apektadong lugar sulod sa 3 ka semana. Dala sa mga Israeli ang mga medical equipment nga mo'y gamiton sa ilang misyon. Pagsiguro nga luwas ang ilang mga doktor, kuyog nila ang Israeli Defense Force. We have no problem to land here. We have full coordination with the AFP, we have the assistance of all the governmental offices here in Philippines. Very good coordination, and we don't see any major problems right now. Og mga adlaw gitakdang magsugod ang ilang medical mission sa Bugos City og isunod ang isla sa Bantayan sa mosunod nga mga adlaw. Jinky Bargio, News 5. Una nang mipasalig ang Department of Trade and Industry nga way pagtaas sa presyo sa mga nagunang palaliton dinhi sa Sugbo. Apan sukwahi ang nadiskrubehan sa mga kadagkuan sa Mandaue Chamber of Commerce. Natinga sila sa kalit nga pagtaas sa mga presyo sa mga basic commodities. Ryan Sorote, Sugin Limi. The safest route right Naobserbaran sa Mandaue Chamber of Commerce nga dunay pagsaka sa paliliton dinhi sa Sugbo tungod sa kalit nga pagsaka sa supply. Gitumbok sa mga negosyante nga hinungdan ini ang dakong demand sa mga produkto alang sa relief operation sa Northern Cebu, Leyte ug Samar provinces. Matud sa pangu sa MCCI nga igo lang sa panginahanglanon sa Sugbo ang ilang mga supply og posibleng magkuwang kini kung magpadayon ang sitwasyon karon. So, of course, we would like to ask our government agency to see to it that prices will be stabilized. Otherwise, kung ang atong presyo magsigig saka, mas jutay ang atong matabangan. So this is the big problem right now. It's not only that we don't like to, or the funds is limited, but the rising problem will complicate how we are able to help these people.
Kini ang kabalaka sa mga magpapatigayon bisan sa gipatuman nga price freeze sa Department of Trade and Industry. We assure that the supply chain is normal. Hopefully we will not reach the point of empty shelves. Okay. Panghinaot ni Tan nga mapangitan og solusyon sa gobyerno ang problema nga posibleng makapekto sa Sugbo. Bisan ang city administrator sa Dakbayan sa Mandawi, nakaobserbar sab sa nagkamahal nga paliliton sama sa bugas. Gingong nagkuwang na ang mga baligya ug ang mga barato nga mga brand, nahibili na lang ang mga mahalon. Ipasusi nila ang mga tindahan sa local price monitoring group aron masiguro nga way nagpahimos sa nitabong kalamidad. So tao na to kung unsay nahitabo, and then we will investigate also. Ryan Sorote, News 5.